maling pirmi nga ma-indespair ako. Kaysa uban ka may date og ako tiglang intaw nimo. Daw mapusa yun sa kaguol ang kasing-kasing ko. Because I love you so, because I love you so, magantos lang ako. Kung Domingo may dirang ako, pulos konsumisyon. Kay kun manori kita ang imong lola, pirming mo chapiron. Apan kay in love lagi ko nimo, tiglang ko gihapon. I will just understand, because inside my heart, my love you are the one. Kung gusto ka gani unya og imong pamanhunon. Kini si Mr. Tiglang unta indayang imo ang pilion. Lunes ug Martes kami ngawlag ang ako, kanunay bation. Miyerkules, Huwebes o Biyernes lonely ako sa buntag ug hapon. Kon Sabado ma-excited na usab ako. Inig ka Domingo tigna usab ako. Gusto ka gani unya og imong pamanhunon. Ako si Mr. Tiglang unta inday ang imo ang pilion. Lunes ug Martes kami ngawlag ang ako, kanunay bation. Miyerkules, Huwebes ug Biyernes lonely ako sa buntag ug hapon. Kon Sabado ma-excited na usab ako. Inig ka Domingo darling, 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 darling.